Upat ka persons deprived of liberty sa usa ka police station sa Zamboanga City nakaiskapo. Tulo sa upat ka mga sospek nadakpan pagbalik. Apan ang usa ginapangita pa kinsag ingong mastermind sa pag-eskapo. Ani report. Gilayong gipangita sa Sinunok Police Station 8 sa Zamboanga City ang upat nila ka persons deprived of liberty human kini naka-eskapo Sabado sa gabi. Nailan kini nga sila Rogen Ocampo, 22 anyos, Raymond Fernandez, 38 anyos, Paul Damasain, 24 anyos, o Ronel Napal Cruz, 25 anyos. Puros adunay kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Hinoon, niadtong Domingo, gilayong misurrender si Ocampo samtang nadakpan si Fernandez ato sa hot pursuit operation sa kapulisan. Ug adlawng Martes, nadakpan sab si Damasain apan ginapangita pa sa kapulisan si Napal Cruz kinsag ingong mastermind sa pag-ikyas. Sumala pa, kakontsabo sa pag-eskapo ang misis ni Damasain nga nailang si Anora Damasain, 22 anyos, kinsa mao'y nagdala sa hacksaw blade nga gigamit sa paggabas sa prisuhan. Base rin sa interview sa ibang mga PUPs, no, and also sa CCTV, nakita nga na doon yung wife sa isa sa mga tumakas na siya po yung nagabot ng lagari, no, yung para sa bakal. Nadakpan sab sa kapulisan ang misis o gipaubos na sa inquest proceedings. Sa investigasyon, wala kuno nabantayan sa mga naka-duting jail guard ang pag-eskapo. Tungkol sa jailbreak, posibleng mag-atubang o kasong administratibo ang mga kapulisan sa Sinunok Police Station 8. Nakalusot lang talaga, no. Pinapaimbestiga na talaga, no, ng ating city director bakit nangyari ito. So may nakatakas, may magkaroon talaga ng administrative sanction dito sa mga duty rin dito sa station. Kauban si Alte Rosales sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.